Sa Cebu City, nagmingaw pa ang unang adlaw sa filing sa Certificates of Candidacy sa pagpapili sa eleksyon 2019. Hugot nga seguridad patuman sa kapulisan aron masiguro ang kahapsay ug kalinaw. Anang report ni Nico Sirino. Gipangunayan ni City Police Director Royina Garma ang pag-inspeksyon kaganiha sa opisina sa COMELEC, Cebu City. Ang Cebu City Police mi-deploy og mga sakop nila sa dapit aron masiguro ang kahapsay. May police assistance desk nga gimontar usab ug mulanat kini hangtod nga matapos ang filing sa Certificates of Candidacy. This is more than 10 kung makikita mo, including mga traffic. Okay, kasi we expect na magiging traffic ito pagdating ng panahon. So meron na mag-manage din. Sa unang adlaw, nagmingaw ra ang COMELEC Cebu City. Gituuhan nga tungod kini sa lain-laing mga tuo-tuo sa mga posibleng kandidato. Nang hinaot ang COMELEC, dili magpaabot sa deadline ang mga mo-file sa ilang kandidatura. Auhag nila sa di pa mo-file, mobisita una sa ilang opisina aron masayod sa tanang requirements. Namag yung mga bagong form ba? Unang ganahan may nga mobisita sila sa among opisina before mag-fill. Naaman sa loyo good ang kuan. Kana sa una, kanang forma wala man na sa una. Karon natin isuwat na gyud nila. Isuwat na na. Mga pending cases. Pending cases dapat isuwat na pending cases. Or any cases nga kuan. Sa opisina sa Provincial COMELEC sa Cebu Capital, nagmingaw rasab karong adlaw. Hinuon, mi-file sa ilang kandidatura kaganiha pagka-board member sila si re-electionist board member Victoria Corominas Toribio ug Toledo Councilor Leo Dolino. Mudagan sila isip independyente. Misuporta kanila si Toledo City Mayor John Osmeña ug mga kaubanan. Nico Sirino, Balitang Bisdak.